Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Magkanayo sa kalalaki nga nagpayo sa Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasingan nga, Dave. Muli ka stuburan? Oh, Dave. Pero nga naman, okay mo tingalita din sa syudad, di ba? Dave, unsa pa? Giingnan ti ka nga namatay ang akong papa. Akong mama na rin nahabilin dito. Di na ko siya pwedeng pasagan. Wala ilay makabantay dito. Na ako'y mga paryente dito. Pero di na ko pwedeng isalig si mama sa laing tao. Ako mo iyang anak. Sorry, Ros. Nakalitan lang ko. Di lang ko gusto nga mubiya ka din, eh. Uba na lang ka na ako. Pero, Ros, niya akong trabaho. Wa ko'y mahimog ko nato ko dito. Sumusugot ka nga magalagyo da ita. Pasensya na, Ros. Di ko mubiya sa kong trabaho din, eh. Bisag unsay mahitabo. Mauling magulaan nun, ka kay biyaan ni kang Ros. Mahal ka na ko si Rose, bay. Kung nagibiyaan naman ka. Ako ba ni mo, ingaway mo kaugalingon ay. Siguro na niya. Magpasalamat na ka kay, wa mo maminyo. Napakay kagawasan nga maglingaw-lingaw. Bay, Ako yung ginalan ko. asam ta? Magpaayo ko sa akong cellphone. Dahil milit, ayuha rin akong cellphone, be. Guba man. Nikalit raman, eh. Ikaw mong guday ni Uy, Jago. Sige naman lang ni kaguba imong cellphone. Ilising nagbago, Uy. Wapay kailis, oy. Today, Milit, naila mo sa kong amigo, si Dave. By Dave, si Milit akong amiga din sa cellphone repair shop. Hi. Hello? No, namuha lagi ka ba, eh. Gikilig ka ba, eh. Ay, amaw. Pasensya na kaning imong amigo, ha, Milit. Sungugan kayo. Ikaw girang na timingan. Naanad na ko anak niya, Uy. Thank you, ha, nga nisigot ka nga buban ako karon. Day off man sa nako. Okay lingaw. Maong diuban ko. Tuod, kumusta naman ka? Ha? Gisultihan mo ko ni Jago Bynes na hitabo si imong kaipon, good? Tinuod nga, gibiyaan ka niya? O lagi. Kanalan niyang ubanan niya ang iyang enhanced probinsya kay namatay mo niyang papa. O wanay kauban. Maupa? Di na tapos isgot niya, ay. Ang isgutan na lang na to, mo nga kita. Ha? Kung manghuyang po ni mo, Milit, doon na po ko'y chance. Dave, ako sa nahuna-hunaon ha. Murag, dali raman kaayo niya. Presko pa kayo nahitabo ni mo og sa imong ex. Sige, okay na. Andam ko magpaabot. Niya, saan naman? Mapabaghapon ka maluoy na ako? Sige na lang, Kurt. Sige na lang, good. Gisugot na tika. Yes! Thank you, Milit. Salamat kayo mo kong gisugot.
Mag-ipon ta? Ore, taon-taon naman ta. Mag-ipon lang ta. Sige, ikay bahala. Dong, mabdos na ko. Inood? Sa ato pa, amahan ako. Oo, Dong. Kung mo na magpakasal na lang ta. Sa di pa mo dako ang muntiyan. Tinuod ka? Pakaslan ko nimo? Oo, bisag sa uwas lang god. Ang importante nga magkasal ta sa di pa ka manganak. Sige, Dong. Oh, day. Ikaw na ibalas ng anak ha. Trabaho na ko. Sige, Dong. Amping, ha? Bay, ka. Nainibalik din sa syudad. Ha? Kisa man? Si Rose. Nga niya ba siya pag-birthday ni Kira? Pagusang adlaw. Tinood ka? Lagi. Pero mausa lagi. Ibalik na sa dayon sa probinsya. Duda ko. Naibaw na to nga may anak ka o naminyo na sa ka. Maong, ibalik na yun siya sa probinsya. Bay. Oy, taba. Kuha na ikaw yung nabay nga interesado pa kaniya. Bay, minyo na ba yung milit ha? Bay. Ayaw na yung taon, bagay. Kay naimutang na ka. Minyo na ka. Huwag naanasad mo yung anak. Maluin taon kang milit. Ngano nang ipaki man ka, Dong? Muli ko sa mo, day. Taw-taod na sad nga uwa ko makauli sa mo. Nganong kalit man tayo? Lagi, nalimot ko nga ni-file man akong livron. Mupauli lang ko, aron akong masulit. Ano man bod. Dili di ko ni mo kuyugon. Aron makita sa nako sila. Ayaw na. Nakitrabaho din usapa. Usaro kadlaw dito. Mubalik na rin ko. Mau ba? Nala, sige. Amping, Dong. Ikaw? Ngano ni aka? Rose, nakasulti na ko nga di balik ko no kasi syudad o niulir sa kadayon. Tungod ba kinahibaw ka nga naminyo na ko ug may anak na? Mahimo ba, Dave? Humanata. Ayaw na kong samuka pa. Pero mahal paghihapon ka. Nabuang na ka? May asawa ka. Pamilyado ka.
Sultihay ko's tinuod, mahal pa bagyapon ko nimo. Ang kunon ko. Oo, Dave. Kung mao na magbalik ta. Nagkadungo kasi mong mga gipanulti. Human ko mo pasakiti og maayo karon imo na sa kong gamiton. Rose, ikaw ang nibiya nako. Tungod kay wa ko'y laing choice. Usa may mahimo nako. Inahan ako ang naginahanglan nako. Nagpaabot ko nimo atong panahon na pero wag gyud ka mosunod nako. Nasakitan kay ko sa imong gibuhat ato, Dave. Kung ako lang ikabalik to mga orasa, unta ni uban na lang ko nimo. Unta kita pa karon. Pauli na. Palihog lang. Ug ayaw na puni ang kasakit sa kong gibati. Rose. Dave, sultihi ko's tinuod. Diin magit kagikan. Yuli lagi ko sa probinsya. Di nga naman ta ka. Doon ay nakasulti na ako. Niduaw ko na kasi mong ex sa probinsya, ni Rose. Siya bang imong tuyo si mong pagpauli dito? Milit. Tugani ko's tinuod. Oh, Dave, nahibaw kung dili ko mapulihan si Rose diha si mong kasing-kasing. Pero asawa na ko nimo. Og hangtod ka na sa kamakinahanglan ako ni anak ko. Hangyo ko lang. Ayaw kong biyai. Dili na ko kaya kumawa ka na mo sa imong anak. Milit. Kinukulay ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit. Grabe akong konsensya sa kong asawa. Tungod kay nagpabilin kong puyan gihapon akong kagahapon, uban sa kong ex. Napasakitan hinuon ako siya. Ang kunon ko, doon na nagitingali espesyal nga lugar ang akong ex sa akong kasing-kasing, nga dili mawa. Pero karon, naningkamot ko nga gifocus na lang yun akong akong nahuna sa kong pamilya. Dinilang ko kutob, tigang salamat, Arimen.